adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga magtinabangay dito kanunay alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Magkahigaw sa ta amnya natay target o natay kausa usay atong gusto nga mahitabo niya. Ako manghinaot nga ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa tumbuutan o maaptik ni Mayor Eric S. Pahulyo. Ato silang tabangan ang Team Pahulyo aron magpadayon ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Paibalo sa tanan diay nga ato ang tourism building hapit na siya mag-operate. Nagbutang na nig mga furniture aron mas komportable na ang mukuan sa ato ang tourism building, new tourism building diri sa lungsod sa Matalom. Atong Matalom Boardwalk di ay nagpadayon ang pagtrabaho aron mahatagan jud maayong daan nga mosulit tas Matalom Boardwalk ato jud bisitahon niya. Abalikon ko ha sa mga negosyante jud ha nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako na ngayo po og naghangyo nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Sa pagtinood guys, nanginahanglan jud ang lungsod sa Matalom og mga investor sa tinuod dito. Kuwang dumig mga tindahan diri. Kinahanglan ang pagtinabangay sa private sector o sa government sector. Kaya ang private sector mao'y mohimog negosyo niya, ang gobyerno mao'y mohimog mga infrastructure para ng mga daan, mga terminal, mga pier. Kinahanglan jud ang pagtinabangay sa government o sa private niya. Ganahan mo na mo'y mga prutas, buwad, welcome mo tanan diri nga mo hagsak diri sa lungsod sa Matalom. Ako na ngayon po og naghangyo ang atong itry unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Tiog minahal ko Matalom nun. Katong ganahan mo tayo pagbalot guys. Welcome mo tanan diri. Balot mo sir, makapagwapo. Makapagwapa. Ay balot. Balot sir, makapagwapo atong balot sir, makapahamis. Ay balot po sir. Okay, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, sa mong tanan. Balot sir, makapagwapo, makapahamis. Okay, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa lungsod sa Matalom. Nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot na daghang sanong daghang put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2020. Balot po sir, balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo. Balot mo makapagwapo, makapagwapa, makapahamis. Balot sir, with glota tayo sir, makapahamis na ni sir. Balot mo makapagwapa atong balot mo, makapahamis na ni ma'am. Naiglota tayo. Balot sir. Ay balot mo diha. Ay balot. Balot na sir, with glota tayo, makapahamis na ni ma'am.
Okay, sa mga balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome ang tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Panot sir, makapagwapo, makapahamis ang lungsod sa Matalom nang ginahanglan og mga investor, nang ginahanglan og mga negosyante. Ako manginaot nga daghang mo sanong daghang put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 20. Tag 25 sir. Pila ka po sir? 25. Oo. Pila ka po? Sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I'll worship Your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come. Still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I'll worship Your holy name. I'll worship Your holy name. I'll worship Your holy name. I'll worship Your